Oh Dios, sa
Salamat kay Ginoo nining kay dayunan nimo gihatag kanato. Kaniya kami nagkahiusang nimo mga piniling katawan ni Dios. Hantos sa imong pagbalik Ginoo magpabilin gayud kami nga mag-alagad kanimo magsimba di ato. Salamat kay sa kalig-on sa kadasig nimo gihatag sa matag usa kanamo Ginoo. Hallelujah. Salamat o Dios. Bisan pa man Ginoo sa imong mga pulong karon. Iandam sa imong alagad. Salamat o Diyos na kanunay ikaw nagapahilumdong sa imong matagusan ng imong katawan ng Lord. Pinagi sa imong pulong Ginoo. Nagadasig o nagalikod ka na. Salamat sa imong mga pulong o Diyos. O salamat Ginoo sa pagdawat nimo sa imong mga pagdaig pagpasalamat. Takus ka nini nga mo dawat sa tanan Ginoo. Sa imong mga pagdaig pagpasalamat. Hallelujah. Salamat o Diyos, alam dun o balaan mo Diyos, sama ka ni mo, tapos gayon kao ang aming pasidungan, alagaran sa tibong namo. Sa pangalan ni Ginoong Jesus, ang tanan magaingon o amen. Amen. Hallelujah. Ipadayag ni mo, ang imong, ipadayag ni mo, ang kaayo sa atong buhi nga Dios lagi sa pagtabang anak kanimo lagi sa iyang pagpamuhat sa imong kinabuhi. Amen. Amen. Sa wala pa man ang Domingo Son o sa sa kaadlaw Lunes hangtod Sabado Sharo wa yo kay kabungat ana sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. So nakadayag naman ta may Son makahatag na ta pagtubay nga kaniya lagi sa mga pagpangpak nato magawit. Amen, busa karon panahon na po sa paghatag na ito, pagpasalamat, pinagis, pagbungat. Amen. So, kinsay mo una diya, my son. Praise God, alay ko ng buhay nga Diyos. Yan, may buntag na yung mga son. No? Ako dahil si Eva Miyama Kukusang, gikan sa Nokorelia Listeners Against Ministry. Ako po dahil katestimony no, salamat po ako sa Ginoo nga iya ko kitagaan pero nagawasan ng simba niya kaniya bisan pa sa trabaho nga nasugod din ako among ang simba ko karon. Salamat ako sa Ginoo akong halanan gamit ang atong buhi nga Jesus so naguluhan kinyo ang good bay kinyo buhi. Sandali lang pa sir ba? Oh,
Miss Mama, Miss Anderson. Welcome day kayo, dear sister. Welcome kayo sa among panimbahon. O, manginawag mi nga, dili ilang karon. O, bangkot sa ang dojod. Amen. Amen. Magpulayon. So, kinsapay mo, hatag dia pasalamat Ikson. Angtod may kinabuhi. Amen. Amen. Sa ngabil ko, himayaon ka, Ikson. Ang kanta na gayon. Kung saan ang pagimaya sa Ginoo, di kang bungat riya. Hindi, bungat na. Praise God. Isa, ang sunod. Kasato ang pagpamati sa puno, malabuan na may mintindog. Malabuan ba nga pagpasalamat ni Ali? Okay, so salamat tayo sa ato ang bisita na nakakarunok. Ayan si sister. Tapos sa itinuha na makikuyog sa ito ang panimbabang karon, trabaho may sa tagong. So salamat nga Ali Ata, sister. Salamat kay kami di baro kita salamat nga sa tong Ginoo ole. Kung sugod pag nanalangan mo ta dinas pamati sa pulong si Ginoo okay. Madugay ta ko ang murag wa may tindog, okay? Sunod, excited jud ang tindog. Amen. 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 So malindog ta. Kay ni anhi ta aron gayud nga ato ang itubuy ato ang pangalan sa tong Ginoo. So walay kukaulaw, so walay pagduwa-duha, nga nato sumbahon ang Ginoo, okay? At mabrihan ang tumagibliyan, diya sa Salmo 63, versikulo 1 nga ito pinis sa 8, mawa niya itong basahon, naambat kayo mga bibliyan na. Salmo 63, 1 nga ito kini sa 8. Iyon ang pinsay din niya, O Diyos, ikaw ang akong Diyos, kung nangandoy ako kanimo, sa bukos kong kasintasing ipangandoy ko ikaw, ang galag ko giuhaw kanimo sama sa nagmala o bupas na yuta. Usap it ako kanimo niya sa imong templo o pasununga ako sa imong gabong o himaya. Ang imong gugma nga walay paglubad, mas bilidhon pa kaysa kinabuhi. Busa, daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, samtang ako buhi pa. Pagibayaw ko ang ako makamot, ganahan mo samtang magampo ako. Magubira ang akong talag, umagtagbaw sa ingkit, umagawit ako ng malipayin sa pagdaigong imo. Inihigda na ako, maghandog ako kanimo, kung sa tibok gabi, ikaw ang akong gihuna-una. Sa tarang panahon, gitabangan mo man ako, sa landong sa imong mga pako. Mag-awit ako nga malipayon o ang ako kalag nagsali kanimo o igubtan mo ako busa dili ako maunsa. Mag-ampo ta. Salamat o Diyos sa niining bangkong adlaw na usab kay imong lahat ang ginigalam mo. Salamat nga kami at doon na pa'y kahigayunan nga kami makapaminaw diha sinong pulo dito. Sa pinika hindot Ginoo nga amo ang pangandoyon sa kanunay nga kami muanhin agritang kay niining adlaw kung dili sa tanang panahon Ginoo sa tanang adlaw o Diyos na kami maninguha yung minganha kanimo Lord sa pinika privilegio kanamo nga kani niining adlaw, niining orasa o Diyos, makadumog na sa gamiha si mong pulong. Salamat kayo magatulungan ka na mo o magpamuhat ka balang spirito ganyan sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ang Ginoo nga dili mi magpabiling o Diyos nga kung unsa kami karong Ginoo. Gusto na mo nga mulambo kami o Diyos kina sa pag-alagad kanino. Adunay pag pagadasig sa pag pagay gina kanimo o kadasig dinaa sa pagsimba, kadasig sa pagpaminaw dinaa sa imong mga pulong, dili lang kay mianimi aron ipakita namong Ginoo nga kami present. Ginoo nga mianimi o Dios aron dili mi maulawan sa mga kaigsoonan nga wala na mi simba-simba o wala pa mi simba ni anang adlaw ni anang linggo
dili o Dios dili kini dili kit kana mo ang motibo o gatuto mo kun dili mi anhi jud mi Ginoo aron Ginoo nga amo ang una-una ang amo kasing-kasing nakasentro nga na kanimo dili diha sa mga tao. Lord, salamat Ginoo nga sunod nga mga Domingo, sunod nga mga adlaw, adunay paglambo o Dios ang amo ang pagtinguha nga na kanimo. Adunay paglambo ang among mga pangunahuna. Diha kanimo o Dios nga mapanganluyon nga na kanimo Ginoo, dili dry ang among pag-alagad nga na kanimo. O dili o Dios adunay kainiton nga nangalagad pagsimba nga na kanimo o Dios. Daga pa mga kasinatian o pagsulay, problema man nga miabot na na kanamo, miagi mga adlaw ba o simana. Apan o Diyos, kabahin ka na sa mga pag-alaga pinakon. O sa Ginoo, dili lang diya, mapasalamatan mga anak kanimo sa panahon nga, yun ay mga butang, miabot ka ni kanamo. O malipahin ba kami ni anang adlaw o ni aging mga adlaw o Diyos, inspired me. Apan o Diyos, tarang panahon, Ginoo, mapasalamatan mga anak kanimo o gani. O pa ni Pablo din na sa unang Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 18, in all circumstances, sa tanang bidangat ng hak ka ninyo, mapasalamatun ka mga hak sa inyo sa mga bidangat ng hak ka ninyo. O sa kinahanglan o Diyos, kamubungat kami o mga pagtuboy, mga pasidumog na hak ka ninyo Diyos sa tanang panahon. Salamat Lord, kami itagaan na po din mo kagayunan. Kami makitipon-tipon, magtipon o Diyos, isip ng mga kaisulan ni mo, ana mo Lord, na imumakanakan Ginoo, na magsimba na anak ka rin mo, mamalandong diha sa mong bulawanong puno. Salamat nga itisok na mo kini diha sa mong kasing-kasing ano Ginoo nga magawas kami ini nga dapit o Diyos na dili hawang o dili puno ino din na sa mong mamisahi araw madato kami din na sa espirituhan na bahay pa yung Ginoo. Mas mawag yung timuha o Ginoo ang mabutang na naadi na sa langit Ginoo. Dili ini kaliputan na kay mahanaw lamang kini ang tanan. Salamat Lord, nga ikaw padayon sa Ginoo magamit din ka na po. Lugang kaalam o dihog imong ihata din ka na po, Diyos. Lahat ko rin pangalan o Diyos sa walang katapusan, mga pagpasilimog, na alamang ka rin mo Ginoo sa sabagal. Amen. Okay, so maayong buntag sa makausap pa kanatong kanan? Amen. Okay, so maayong buntag po dahil sa kwan. Galingot ko this game. Bakit? Ay, parang siya. Ay, pag-asa, sister. Ay, tama dahil si kwan. Sige na kung paro ang kwan. May higher guy ang kwan. Sige, lakambal di ay. Okay, so dito sa proposal, salamat kayo. So, welcome! Okay, dito sa Ilakambal. Okay, maayong buntag sa makausap ha? Okay, so ato ang tema ni ining kapuntagon mga kaigsunan, mag-iskot na may tungod sa longing to God or longing to Jesus or longing to the Lord. Mauni atong tema ng kapuntagon mga kaigsunan, mag-iskot ta o word nga longing is ang pagpangandoy or pagtinguha nganha sa Ginoo. Amen? Amen. Nanginguha ba ka nganha sa Ginoo? Amen. Ha? Nangandoy ba ta diha sa Ginoo? Kasi sana kaya kong tinguha kay pababagot mo kay upi-upo ko mo lang nga ipagaw na po. Yaging Domingo, ipagaw ko kay paan? Sabing kanta or wali, karoon na po di ubo. Wala nga, okay, so, longing to the Lord, meaning to say, pagtinguha or pagpangandoy nga na kaniya. Si Pablo, diya siyang, si Haring David, diya siyang sulat sa Salmo 63, ako ang matikdan nga, nagpangandoy yun sa nganha sa Ginoo. Hindi lang kay pangandoy nga kutob lang sa ngapil ba o sa baba. Kaya daghan man kay mga tao karon nga muingon nga nagapangandoy daw sila sa Ginoo. Ha? Nagatinguha daw sila sa Ginoo. Apan, ang ilang pagpangandoy o pagtinguha kutob lamang sa pamulong. Amen. Nasabta na to? Ang ilang pagpangandoy o pagtinguha nga na sa Ginoo is kutob lang sa pulong.
Ha? Giginahanglan nga ang atong pagtinguha o pagpangandoy nga na sa Ginoo is inasingkasing Diyod. Kung adunay buhat. Amen. Adunay buhat kini. Ha? Sama ni Haring David, diya karon sa iyang pagtinguha o pagpangandoy ba nga na sa Ginoo, ha? Inasingkasing Diyod niya na iyang gibungat diya siyang ngabil. Ha? Amen. Longing to the Lord or longing to God. Ingon sa diri, ah, O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Anong nakaingon man si Aring David niini? O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Ito magkay, daghan magkay mga Diyos-Diyos kaniadto. Ha? O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Ah, daghang tao nga nakaila og Diyos, apan lahi ang ilang Diyos. Ah, pwede po tama yun nga, O Diyos, nakaila man kag Diyos, pero lahi ang imong Diyos. O Diyos, dili ikaw ang akong Diyos. Pero sa Ring David, nagingon, O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Sa ato pa, kasi Haring David, naa may Diyos, yang kuno niya nga naay Diyos siya, mauna nga nagapailalom sa nga sa iyang Ginoo. O nagapangandoy pa yun sa diha sa Diyos nga iyahang giduulan. Amen. Amen. Kung sa diri og nangandoy ako kanimo. Ha? Mokining Diyos ni Abraham, Isaac og ni Jacob. Ang gipangandoy ni Haring David. Sa bukos kong kasing-kasing, gipangandoy ko ikaw. Ha? Kung sa gining bukos, pinatibukan. Pinatibukan niya kasing-kasing, nangandoy ang Ginoo. Ang si Haring David nga na sa Ginoo. Ha? Totally, ang Diyos, unang yun nga nangandoy ka na to. Amen? Totally, ang Ginoo o ang Diyos, maoy unang nangandoy ka na to. Kung wala pa nangandoy ang Ginoo nga ni ka na to, usakay may tabo ka na to. Ha? Wala yun kaluwasan nga atong matagamdaman. Wala yun kapasayloan nga atong maangkon. Kung wala nangandoy ang Ginoo karako. Amen? Amen. He first loves us. Daw sa ato pa, kumagis ko ta o word nga love, gugma sa Diyos, wala nga, mo resulta po na, mugunga po na mga pagtinguha niya nga ni kanato. Ha? At doon na si kaluoy kanato. Ha? Kaya dilit niya gusto nga malaglag ta. O gusto po sa Diyos nga maninguha tangan ha kaniya. Naninguha ba yun na kaniya? Ha? Naninguha ba ta sa iya ha? Wala po naninguha ta sa iya ha? Ipakita po na ito nga milambo ta. Ha? Iya sa pag-alagat kaniya. Amen. Ayaw pagsugot nga magpabilin lang ka kung unsa ka karon. Ha? Panganduya nga ikaw magpagamit pa diha sa iyong bulaton. Ha? Labi na gayon kung pila na kakatuig na nalagad sa Ginoo. How many years na ka nalagad sa Ginoo? 10 years? 15 years? 20 years? O niya kung pampuon ka, maulaw, gihapon ka, mo ba na itinood na ninguha sa Ginoo? Wa ba ka naulaw sa Ginoo? 10 years na ka nalagad, 15 years, 20 years pataas, kunya kung pampuon, maulaw ka. If you want, or if you want, desire to God, o naninguha ba tangan na kaniya? Ikinahanglan, ipakita na itong naninguha yung tangan na kaniya. Amen. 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 Kaya ang Diyos, nag-import po ka na ito para luwason ka. Nag-anto siya, ginawat niya, giangko niya ang tanan ng makasakitan, pagbugal-bugal ba, hangtod nga namatay siya,
Gidawat niya kining tanan kay naninguha sa kanato. Amen. Grabing effort sa Ginoo. Wala kita pod. Bisan sa ginagmay sa una, hangtod niya mudako ni, tistingan nato ang mabulaton sa Ginoo. Amen. Amen. Eh dili ta mo lang buko wala pagtisting. Amen. Ha? Amen. Di tamal mulambo ni ana og makita sa Dios nga tinuod ang naninguha kaniya. Ginangan kung adula tayo pagtuo o pagtinguha ng banan kining sa buhat. Amen. Amen. Longing to the Lord. Ingon si Haring David, ang galag ko giuhaw kanimo sama sa nagmala pugupas nga yuta. Ha? Mga pang-ampo ni Haring David gana sa Ginoo nga giangko niya nga ang iyang kalag giuhaw sama sa nagmala o gupas nga yuta. Ato pa, uga kayo. Nagmala, gupas pa yun ang iyang kalag. Amen. So sa ato pa, ang atong mga kalag o kalag nato makaigsunan na pinahanglan yun ni nganak sa Dios. Amen. Amen. O wala nagpasabot kasi Haring David ni kaniatong panahuna kaya nabati niya nga hupas na iyahang ang iyahang galag o giuhaw diha ah, sama sa nagmala o hupas ngayon ah, wala nagpasabot nga si Haring David diha pa sa mindukong sa Ginoo. Sa Haring David may napuon din na kung nagaduon siya sa Ginoo, itawag din sa a man after God's own heart. Dili yun sa mahikalimot o dili yun sa makalimot sa Ginoo. Una ang a man's after God's own heart. Ang iyang kasing-kasing kanunay naga pangandoy sa Ginoo. Meaning to say, ang ipasabot din ang nakalag itong matag-adlaw sa tanang panahon ba, aduna tay pagtinguha sa Ginoo ba, ganda ang atong kasing-kasing upas o uga. Now sama, sa mensahe usab ni Haring David nga, ang ako gigutom nganha kanimo. Gigutom ako diha sinong mga pulong. Amen. Inana pod ang atong lawas matag adlaw ginapakaon nato kini o ginakain ginakainom. Ginakinahanglan jud og pagkaon natong lawas o tubig. Ha? Advice sa doctor is 8 glasses or more every day. Ha? Aron gayud nga dili maguga ang ato ang kalawasan na kinahanglan ni sa water. So labaw sa tanan diha sa ato ang makalang o espirituhanong mga bagay na kinahanglan jud kag Dios. Amen. Amen. Aron dili maguga ang atong pagalagad kaniya. Tingwa ko na to mga aduna tay pagkagutom na na kaniya. Pagkauhaw kaniya. Meaning to say, nakinahanglan ka kanunay kaniya. Ha? Wala nagpasabot ka, diha na kamutawag sa Ginoo sa panahon nga dry na kahit ka. Amen? Kaya daghan ka rin nga alagad sa Ginoo, niya nawala sa pag-alagad sa Ginoo, may dry sila. Wala naman noon sa nabibalik sa Ginoo. Magkalisod na hinoong ka. Ha? Amen? Pagbalik sa Ginoo. Kaya maulaw na ka, uunsa ba, etc. Pero si Haring David, wala nagpasabot nga na backslide siya. Kundi lang, diya sa iyang kasing-kasing karoon, nagapanganoy siya sa Ginoo. Uhawon siya sa Ginoo. O gutumon siya sa Ginoo. Mopo na ato ang dapat nga buhaton mga kaigsunan. Muna ingon sa diya sa verse 2, busa pakit ako kanimo diya sa imong templo o pasunonga ako sa imong gahom o himaya. So, sa ato pa, si Haring David, nagatinguha yung kanunay sa presensya sa Ginoo. Wala magpasabot nga makita yun niya ang Ginoo face to face. E dili man yun makita ang Ginoo. Kaya galit dinaan sa Isaya, ang mga kerubin or mga anghel, pag muatos na dinaan sa langit, ha? Na sila unong kapako, ang duwa kapako, itabo nila sa ilang face. Nagpasabot ka na nga dili nila makuanjun ang Ginoo
kanang makita dun silang mga mata. Kaya nga naman tungkol sa presensya, tungkol sa pagkabalaan, mga buta sila, itabo nila ang luha nila kamata. Ha? So, dili yun nato makita ang Ginoo. Yan na nato sa makita, nauntunaw pag naanagita nito ang. Amen. Tungkol sa iyang pagkabalaan. Pero ang iba, pasabot ni Haring David Ria, nga pakita ako kanimo niya sa imong templo o pasunuga ako sa imong gahong pagkimaya. Gusto ni Haring David nga, masinati niya ang gahong ugang himaya sa Ginoo. Iyang mabati ba kanunay ang presensya? Gusto ba nato mabati ang presensya sa Ginoo kanunay? Amen. Amen? Gusto ba yun nato? Masa may ginabuhat lang ang matagalog. Mabati ba ang presensya sa Ginoo kung sige na kag-amen? Sira ba kag mabati ba rin mo ang presensya sa Ginoo kung sigura kag duta? Mabati ba rin mo ang presensya sa Ginoo kung kanunay na lang ka imong una-una trabaho? Wala kay panahon sa pagkamalandong sa Ginoo? Mabati ba nato na? Di may buntag. Mabati ba nato ang presensya sa Ginoo kung ang atong una-una naana lang sa love life kanunay? Mabati ba nato ang presensya sa Ginoo? Kung atong una-una kanunay gusto nilang musikat, yan yun nato mabati ang presensya ni Ana sa Ginoo. Amen? Mabati nato ang presensya sa Ginoo sa panahon daw sama sa gihimo ni Haring David nga nag-aampo siya. Taas nga mga panahon o oras nga sa migugol o panahon diha sa pagduol niya nga sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Siyempre, mabalandong siya mga pulong sa tanan nga ato na dungog. Pamalandungan nato o niya mukab kita sa ato mga Biblia. Diya na tumabati ang presensya sa Ginoo o magapamati putang mga minsay sa awit. Dili mo mabati ang presensya sa Ginoo kung ang imuhang background, budots. Amen? Mabati ba nimo ang presensya sa Ginoo niya? Dili mo mabati. Amen? Dili na nimo mabati ang presensya sa Ginoo kung budos imo ang background. Amen? Kung magpa-play kang mga love song, yung saman imo ang may numduman, anak, imo ang mga love team ni mo sa una, mapamlandungan ni mo, malagbulag mo, mabula imo ang may numduman. So, wala nagpasabot po nga daota na dyan kayo ng mga love song na kanta. Maliban na dyan at umamita na dyan kayo na kanang mga budos ka na din ay na maayo at mga words na din ay maayo. Kaya alam so nga doon ang sasayin mo ang kwantod sa kanang yung mga kapartner. Kung hindi lang dyan mo kasubraan. Ha? Amen. Bali, nakanta na sa mga kasal. Kasubraan lang dyan ang mga kapatanunan. Kaya mas daghan pa ang mga love song din na mga kanta, diha silang cellphone. O sa Christian song, duha lang. Duha at ulo, pero ang love song, mabutong tag sa kalibok na kanta. O na nadili maayo. Amen? O na nadili maayo. Amen? Ha? Niya mas ipaminaw pa ang mga love song. Mabati ba din mo ang presensya sa Ginoo na anak? The same sa mga gadget nato karon, kalibutanon man na. Amen? Ha? Kalibutanon na siya. Pero kung pasubraan ni mo naggamit ka ng imong cellphone, sira kag Facebook, dira wala na ka na malandong sa Ginoo. Huwag ganit kakapus o mga bersikulo. O, dili na namayo. Hindi mo mabagi ang presensya sa Ginoo na anak. Amen? The same sa pagtrabaho. Trabaho. Sampo, trabahanti ka. Construction worker ba? Unsa ba? Etcetera. Etcetera ng mga trabaho. Bante ba kang tilahan? Unsa ba nila? Kaya sa wala man na nag-isgot or kanang langit nun na trabaho. Kaya ang langit nun na trabaho
Bible study, hard work ka din sa pag-evangelism, ay mga lamit nun. Pero wala nagpasabot nga na ota na judla ka ng mga trabaho nato. Kasi samtang napatas sa kalimutan, matrabaho ang magdita. Pero kung kanan na lang yung ganunay ang naasa to ang unaw na kitagahan itong pagdagali, hindi na mayo. Maradid yun nato mabati ang presensya sa Ginoo. Kikinanglan, mugahin yung tagpanahon sa Ginoo rin ang adlawa, aron nga, mag-iistorya nga na kaniya o mabati nato ang iyahang presensya. Amen. Sabtan ba nato? Kaya gusto sa Diyos na kita malimuha nga na kanina. Kaya tinod niya kalipay, hindi maangkon hindi kalimutan na kundi liha lang yung kaniya. Amen? In Psalm 37 verse 4, delight yourself into the Lord and He will give you the desires of your heart. Amen. And to say, pangitaa ang imong kalipay, liha sa Ginoo. Ayaw pangitaa ang imong kalipay, liha sa mga butang hindi kalimutan na. Ayaw pangitaa ang imong kalipay, ha? Liha sa tao ba o ana ba nini kalibutan na? Amen. Tinguhaa ang Ginoo kay diha nimo matagamtaman o maangkon ang tinuod nga katagbawan o kalipay. Amen. Masabta na to? Tinguhaon jud nato ang Ginoo. Ha? Wala nagapasabot na dili katamalipay sa mga butang nga naangkon nato. Ha? Amen. Malipay tani ana nga na nakatagamtam tani ana. Pero wala na'y pinakalindot na kanabitong tinghuaon na ito aron maangko na ito ang tinuod nga kalipay nga naging sa Ginoo. Amen! Amen. Ha? Kung ginaang Diyos, nagpanalangin ka na ito, naghahatag sa og mga regalo sa tua, panalangin man ang regalo man ang panalangin. Amen? Amen. Ha? Kaya nahigugma sa kanato. Kaya ito naging hinumduman, nga ang Diyos mao'y tinugdan sa kanan. Amen? O, sagyot ang atong tingungakon. Verse 3, ang imong gugma nga walay paglubad mas bililon pa kaysa kinabuhi. Sa daw? Ang imong gugma nga walay paglubad mas bililon pa kaysa kinabuhi. Importante yun, lagi kayo ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo walay pagkausab. Walay paglubad, kung sa ganyan, walay paglubad, walay pagkausap, nagpabilin kung unsa siya. Kung ang bulawan, walay paglubad, samot na yun ang Diyos ng mga nagbuhat ni Ana, walay paglubad ang Ginoo. Busa daigun ko ikaw. Anong daigun manip ni Haring David ang Ginoo niya? O Ginoo na to? Kaya ang Ginoo niya, ang gugma sa Ginoo niya, walay paglubad. Na sinati o na-experience din ni Haring David. Ha? Kung nakita po din na sinati ba nato ang gugma sa Ginoo, na sinati ba yun nato ang gugma sa Ginoo? Amen. Busa ko na sinati nato ang gugma sa Ginoo na walay paglubad, kikinahanglan dahil ko nato sa tinod anay. Amen. Ha? Nagad magmapagsulay, kapandili na magpadala ni ini, aron mapakita nato sa Dios ang tinuod ng paggugma. Usap nato nga na kaniya o tinuod ng mapagdalog. Ha? Kahit kung nag-dive ka sa Ginoo, pero ang atong una-una di ay lang tagaw, ang atong una-una uksing kasit, anasa halayo. Nabalaka ka kung sa inyong hangsudan o niya, kanon. Kaya masabot na po na yung mga sawa kay ang biloto ni mo ni Agi is wak niya ganahi. Ha? Nabalaka ka? Ayaw na ikabalaka. Amen. Ha? Kaya atong pinabuhi, inulaman lamang. Pwede kuhaon sa Ginoo kini, diha-diha na yun. Ha? Busa, ipakita nato sa Dios ang tanan, kung kita mo dahil sa Ginoo, kinasing-dasing, nga wala'y pagloduha, na nagpasidungog na lahat na niya, para malipay ang atong Ginoo. Verse 4, pasalamatan ko ikaw sa taka ko buhay pa. Salamat yung tasamtang buhay pa ta. Amen? Amen. Kaya dili na ta makapasalamat sa Ginoo. Magpatay na ta. Ha? Ha? Pero pag nanata sa langit, ta magyapo yung mga pagpasalamat. Amen. Pero lahi na ang pagpasalamat na ito dito ha. Amen. Lahi na. Kaya tungkol yung naanaman ta dito ha. Pero sabtang napataniinig kalibutan ha,
mupasalamat kita sa Ginoo. Ha? O ibayo ko ang akong makamot nga na kanimo samtang mag-ampo. Samtang mag-ampo ako. Unaingon ni Haring David. Ha? Kung mag-ampo tang, kung kaya na ito ibayo ang ato makamot, ibayo! Amen. Pero ayaw lang po tigpa karong ingnon nga ni bayo ka para po ingnon ka nga Diyos nun yung kay ka. Amen. Sama sa mga pariseyo nga nag-ampos lagi na sa kadalanan, tag-as ka ayaw o bisting, balaan kita na awon, dugay pa yung kayo mahuman mag-ampo, pero di ay mga tigpa karong ingnon lang para makita. Gibadlong sila ni Jesus Christ. Ingon si Jesus Christ, tag-as kayo sila o ganang dugay sila mahuman sa ilang mapag-ampo, pero di ay tigpa karong ingnon lang. Di kinahanglan kung may pataas kita sa tumakamot din sa mapagdayik o mapagampo, kinahanglan pinasigasin kini. Kaya tinuod nga nagpataas ikaw, lihaksin mo mga kamot, kung itubuy ni mo ang imong kamot ba? Ang imong kasigasin nagpaubos. Amen. Amen. Kung saan man lang nga nagpataas kasi imong kamot, ang imong, pero imong kasigasin, wala nagpaubos. Useless kaayo ang imong pagtuboy. Amen. Ha? Kunya kung mag-ampo po na panahon, atong ilihan sa itong mga kamot, niini nga tao para mag-declare itong mga panalangin or i-bless pag-iw sa sigilo. Napataas ka sa mga kamot. Kaya kayo kayo mag-inahuman ang ampo. Kasi napana ka na ipapoy na kapag-ayo. Ay mo muna karon wala ka nakasentro din na sa mga pag-ampo declaration kay ay mo muna ikapoy na kayo imong kamot gay mo man ampo ay kaya naula ni Musa ay ano na po ka hindi naman ni muna ibutang tingali ayan na pugsa imong kamot pero na hinungdan na di ka makapokus sa mga pag-ampo ipaubos na lang ni mo wala man na nag-required yun na ipataas din mo kay dahil ang gahumdjur pag naay mong kamot. Naama na si Mona una o kasing-kasing. Wala gahum ang imong pagtubig dito ako halay o nagapon imong una-una o kasing-kasing. Ipaubos na lang ang imong kamot para yung nag-ampo pahulay at ala na po ka. Kaya tayo paghahigahin daw pinuhay pagkakarong inunin yung ka pataas yung pagmaay bre muna una di ay wala na dito po niya pagmaayo. Amen? Ha? Wala ka po tagtig pa karong ingnon. Ha? Ha? Kaya nagsigina ka. Paliklas mo mga kilit-kilit. Alam mo, gusto na paubos lang kamutin. Hindi mo paubos. Bawa ni ko paubos ko. Kaya pa namin nagpaubos, kapatan mo pa yun. Na ikaw yun, pagkakit yun ka, paubos na yung gagaling ha. Kung mga mo, ayun, paubos ko yun. Ayun mo muna-una, dahil ikaw po na po dahil kagmahay na yung paubos. Ayaw po sa imong kablingon. Amen? Amen. Ang importante, ang imong una-una, huwag ang imong kasing-kasing. Amen. Nakapokus din na sa Ginoo. Ha? Manaingon pa ni Haring David, magkumbira ang akong kalag kung magpagbaw sa ingkit. So, yung kumbira, grabing kalipay. Ang iyaha daw, kalag, nagkumbira kini. Nagpista, nag-ihaw. Ha? Sabi ka rin pa yun, no? Nagbidjoki, oh. Nagkumbira ang akong kalag o magtagbaw sa hingpit. Sabi ka rin pa ni Haring David. Sa dihang babati ni Haring David ang gugmas sa Ginoo. Inala po na dapat magkumbira ang akong kalag o magtagbaw sa hingpit. Amen? Sa panahon sa Domingo, magpasalamat din ka sa Ginoo. Amen. Ha? Hindi kayo ma-abdan pag 5 minutes sa ibang tingin sa Ginoo. 5 minutes pa before pang tingin na po. Amen. Ako ba ganyan mag-inong hanay pa? Ikaw na lang. Amen. Kaya diha man ta magtagbaw sa Ginoo. Amen. Amen. Kung naabi itong panawagan ang ato ang kapitan, ang mga tutag gym, ya ba sa sentro sa for example sa barrio may naipanghatag na pungkas mag una-una ka linya so
Kung wala pa gani, nagsugo ng programa, naguna-una na ka. Amen? Ako sa tanan, dinaa sa pag-alagad na ito sa Ginoo, excited ta. Amen? Imaulaw ta sa Ginoo. Amen? Wala yung sa dila ako, mag-awit akong malipayon sa pagdayin ka nimo. Wala diha sa itong mapagdayin sa Ginoo, maglipay yun ta. Hindi mag-subo or magmugot ba. Amen? Maglipay yun ta din sa mapagdayin sa Ginoo. Hmm? Inihigda na ako, maghandong ako ka nimo. Matulog na siya rin na bin, masipisa ko na una sa inyo. Dito mga utang, dito mga kung sa badina ay mong hinuhuna ka nun na yung badato, bakit ka? Hindi ka ko na una badato, bagit ko ang eh. So may pahal na mo, no? Mga awat ang itihari ko. Diba? Hindi na maayo. Si Haring David, nagahandong yun sa Ginoo, sa kiting handong, nagsigil po na muna. Nagsigil po na muna ang anak sa Ginoo. Inanap po dapat atong buhaton, mag-una-una ta sa Ginoo. Ha? O sa tibuok gabi, ikaw ang akong gihuna-huna. Amen. Once ganit kong sigitang una-una sa Ginoo, mapadayag po na ang Ginoo o mga damgong anindot kayo. Hindi mapun sa tanang panahon nga mapadanggod yun ang Ginoo. Pero, gabi kalipay ang inyong matagamtaman. Pagsika pamalandong sa Ginoo, damgo po ka nga nag-evangelizing daw ka, na nag-share na ka sa pulong sa Ginoo, mapadanggo ka nga naluwas na daw ang inyong ang eksunan, mula sa Ginoo, malipay ka. Pero kung sige ka tanahog mga horror, damgo po ka horror. Sirag damgo, sirag ka guna-una si mong uyam. Hindi maayo. Ha? Sige damgo si mong ex. Damgo na yung kada, sirag ka guna-una si mong ex. Damgo na yung nagbalik daw, pero wali ay. Bilag ka. Di ba di rin maayo? So diha kita sa Ginoo. Kewas kung sige tag pamalandong sa Ginoo sige gunaw na nindot kayo ang ato-ato mga damgo. Amen. Malipayon ka, unya kadunay ka, nagatinguha nga na kaniya. Nga ato siyang mapasidunggan. Amen. Unya grabe ang imuhang kainiton sa pag-alagad nga na kaniya. Unya, matestimonyo pa yun din mo siya nato sa ibang mga tao. Amen. Kung dilit yun natin sa matestimonyo, kung ato ang mga nunaw si Kasing, halayo nga na kaniya, maulaw pa inoon ta. Amen? Maulaw pa inoon ta. Ha? Mas matestify pa nato or mapaila pa nato ang mga ato ang mga produkto nga sabon na makapaputi daw. Mayo kita mo si Ristok. No. Balik niining sabon ako kay doktor nga bago karon makabawa gyud ning mga puti-putoy sa mga buhay. Makawa din ni sa mga bugas-bugas. Nga mo react pa gyud ang imong diingnan, mukha gyud ka mo. Imo gyud ka. Tistingi. Ikaprove na ko sa imong ha 1 week. Maayo kayo ang labas niya na resulta. Pero pagpulong na sa Ginoo, maulaw. Amen? Maulaw. Pero maulaw mata pagpulong na sa Ginoo. Ha? Mas dapat isulti nato ang pulong sa Ginoo nga to kanila. Kaya mo niyang pinakalabing importante. Amen? Amen. Isulti nato nga ang pulong sa Ginoo. Mo niyang amak. Kung ang sabon makapawala sa baho o makapahumot o makapahindo dinaa sa diha sa mga ugaw nato nga mga biste o sa atong kalawasan ba masamot na ang pulong sa Ginoo makapahindo nila sa mga sigkasing na ugaw na kayo. Amen. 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 Dapat atong buhaton. Ha? Hindi magulaw-ulaw ta. Amen. E ang Diyos sa galanta kanunay hindi ka nato. If you want longing to God, kinala na po tayo buhaton niya na kaniya.
Kay kung nag-ihon ta nga Lord naningwat ko kanimo buwa kay gibuhat pod do sa marag hapon ta sa mga tao nga unbeliever people din sa gawas nga nag-ingon asa man ka sa impierno ka sa langit syempre sa langit jud ko pero wala nang nalagay sa Ginoo. Amen. Amen. Tinuod niya ang iyang ipangandoy ang langit. Kung nangandoy pa sa langit, mga lagad yun sa Ginoo. Amen. Ha? So inana po na nga ito ang buhaton na kita nakadungog na sa pulong sa Ginoo. Kung kita naninguha sa Ginoo, ipakita na ito nga naninguha kita na nakaya. Amen. Yung pasadri ha? Verse 7, kaysa talang panahon, gitabangan mo man ako sa landong sa imong pako o mga pako, mag-awit ako nga malipayon. Malindot ka lang yun, no? Kasi diha nga sinati ni Haring David nga sa tanang panahon, ang iyang Diyos o atong Diyos, nagatabang nga na kaniya, kita po, magpasalamat po ta sa Ginoo. Kaya protection lang kita kanunay sa Ginoo. Amen! O gitabangan ta sa Ginoo. Ha? Ha? Lain ta katuig di ini kalibutan na. Ha? Binagi sa mga hamtong lapas na sa sinta. Dapat na jud gayong pasalamat ni sa Ginoo ni ana. Amazing dayo karon nakaabot sa mo ni ana. Ang imong pamalandungan pag-ayo ang uban nga mga tao karon wala jud kaabot og 20. Ha? Ana. Igda na blungod. Inubong na. Pakabot ng 20, pero kamo nakabot ng 60. Sinta ka pin pa yun. Amen? Napasalamatan yun na ito ang Ginoo. Amen? Labi na yun at kita, alian na karun, nangalagad nga na ito niya. Nakaplagan ta niya kaysa nangita o kita iyang giluwas. Una magpasalamat kita sa Ginoo, bisa pa sa inaloadlaw nga itong pagkinahanglan, ang Diyos wala nagpasagad kung nagpabaya ka niya na ito. Nagpapanalangin yun sa nangita na ito. Amen? Ha? Nabuhi ta dun sa mga ginagmay lang ang negosyo. Ako ba na itong mga kaigsunan? Manaapa, nabuhi pa nini kalibutan na. Ang ilahang adlaw, maadlaw sila silang negosyo, ugtag 20,000. Kamu, kita, mga tulad na tulad na negosyo. Ha? Wala mang 1,000, 20,000. Ha? Ang ginahin siya, 200. Oh, hindi pa yun naman taan. Okay. Ang mga bata, 200,000. Kitagko kayo ang nilang mga negosyo. Pero kita, okay ra sa ito ang 200 pesos na tayo kita. Amen. Kung mag-adlaw ba tag 200? Amen. Kung ano man, kamahota mo budget ni anak. O niya, nakita yun na ito ang pagkamaayos sa Ginoo. Ano na balibayin man ta? Ito ko nakupta nato o naangkod nato ang tinuod ng katagpawan ng Moses Ginoo ng Moses Kristo. O dili ang mga bahandi ni inig kalibutan ang maghatag na nato tinuod na kalibay. Ya lamang sa Diyos. Amen? Last verse. Ang akong kalag nagsalig kanimo o bigubtan mo ako busat dili ako maunsa. Dili o dili yung tamaunsa. Kay ang Ginoo nagakupot man nga nga nato. O nagakupot ang Diyos nga nakang haring David sa lihang siya ng imong hari ka ni Anto. Daghan kaayo ang mga tao nga nagplano nga mupatay nga na kaniya sa ubang mga kanasuran kay makig battle man yun sila ka ni Anto. Maumani ang ilang ginabuhat ka ni Anto. Makig-away sila. Pero wala gina. Sa imong panipabot ani ni Haring David din na sa Psalm 23, verse 4, kung sa iyong nito ha? Kung sa iyong iyong nito? Even though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Ha? Sa iyong din na sa Bisaya? Psalm 23, verse 4. Kung sa iyong nito ha? Bisan pa paglakaw ako sa ngit-ngit sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Hinaguban ka man ka na ako. Ipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkon o bunal. Amen. Muna diri sa gingo po niya sa Salmo 63, versikulo 8,
ang akong kalagdan sa halik rimo, tuktan mo ako. Busa, dili ako maunsa. Dili yung dili kita maunsa, kung dili pa nato panahon. Ha? Amen. Amen. Ha? Isa pag muanto ka diraa sa mga NPE batingo, tingali, kung kaya din mo mag-akusa ka sa ginodaan, maaay sa kaugsayin sa Ginoo, ikaw ka magpataka kay naamantay wisdom. Amen. Alam pa, muanto ka diraa, nagira na. Muksangyaw ka. Amen. Nagira na, mabato nga ka. Amen. Mga itagsayin sa Ginoo. Amen. Amen. Mag-ampo kang Lord, muanto ko diraa at tabangin ko o tabangin ko nagtagay ko kaisog. Kung ta Ginoo, kini akong plano, plano ko nimo. Kung niya maato ka diraa. Dili ka maunsa diraa kung dili pa yun nimo panahon. Amen. Labi na ang imong pag-adto dira para sa inyong kamayaan o para ang matao dira makadung sa pulong sa Ginoo. Ha? Amen. Safety yun ka sa Ginoo kung dili pala nimo panahon. Pero kung panahon na yun nimo, agaw sama ka nila kuhan magubunyag. Pag itubutan sa Diyos, gapat yun sa putlagulo. Wala nagpasabot, wala giproteksyonan sa Diyos, si Juan magubunyag. Ha? Kung dili, panahon na din lang niya. Sama sin nila James, iputlag nga po ulo. O ba mga apostolis nila? Tingnan naman lagi, dili lagi ta mamatay, kung dili pa nato panahon. Amen. Kung ang uban, dili nilampun mo sang iyo sa pulong sa Ginoo, kaya mahadlok ba si maunsa? Kasi mamatay. Wala sila nagpasabot na God is in control. Amen. Mateo chapter 10, at mali po ni pagbasa ni Mateo kapitulo 10, diriya tamang tapos. If you want to longing to God or longing to Jesus, ginalan din ito mahadlok na ato ang isangyaw ang iyang kulong o ang maayang balita. Ba? Mateo 10, versikulo 26. Musa ayaw ka mahadlok sa mga tao, wala tinaguan, hindi may bawaan, wala yung sekreto, hindi may mabutiyan. Ang isulti ko kaninyo niya sa ngit-ngit, kinahanglan isulti niyo niya sa hayaw, huwag itong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita niyo nga sa uban. Amo kayo, nakaduog mamuni ini nga pulong karon, kinahanglan ibalita niyo nato nga sa uban. From private to public. Amen? Ayaw ka mo kadlog na ito patay sa lawas sa pandili makapatay sa kalag. Kadlog, ino ninyo ang Diyos nga makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa imperno. Dapat daw ato kalag at lukan. Kapanak bitong ang Diyos kamoy bulaglag sa kalag ha? O sa lawas dito sa imperno. Ngayon sa tira sa 29, awa ha, gusto sa mga gagmay nga langgam na sayaw at sa langgam na sayaw gamay ra kayo sa love value pero ginaproteksyonan sa si Ginoo. Sa gagmay nga tidad, makapalit na kamog duha ka gagmay langgam na sayaw. Pabisang panihanap, wala usa kanila nga mahulog sa iyo tapong wala pagtugot sa inyong amahan. Amen. Bisa sa mga langgam na sayaw, gamay na kahit bili o baliyo ba, kaya ang Diyos may nagimog gapon nga na kanila, ginaproteksyonan dahil sila sa Ginoo. Hindi sila maunsa kung wala pagtugot sa Ginoo. Pass more kita. Amen. Nagipakamatyan ka sa Ginoo. Wala yung maunsa ka nato. Kaya ang Diyos, nagauban man ka nato. Kung panahon na po nato, malitay gapon ta. Nga naman, makauban naman nato ang Ginoo dito sa langit. Apan bisang panihana, wala yung usang kanila nga mahulog sa yuta kung wala yung pagdugod sa inyong amaan. Bisang gani ang buhok sa inyong ulo, inihap man. Busa iyo kung mukadlo, kay labaw pa man kaayo kung mumbilin kay sa mga langgam. Kung ginaproteksyonan daw, ikaw pa rin Jesus Christ, kung ginaproteksyonan, kinabantayan, ang mga langgam sa Diyos, kung sa nakaamo mo. Amen. Amen. Bantayan juta. Amen. Ha? Bantayan juta sa Ginoo. Wala nga, di ta mahadlok, di ta maulaw, musulti sa kamaturan, di ta maulaw, mo testimonyo. Amen. Amen. Ha? Di ta maulaw, musulti nga to sa bang tao kuno sa kamaayo ang Diyos. Kaya kung ikaulaw na to sa ikaulaw sa taniya. Amen. Kung naapaka na to ang inaiyang pagkamaulaw. Na how many years at ang halagay sa Ginoo? Kasi ikaulaw po ta na to sa Ginoo. Amen.
na di kita dapat maulaw. I-practice na to ang ato ang mga nagbalaan. Hindi mapulinan ang kalabitong gabi na dugay ta, kalabi na dugay maulaw, lahi mapunang tao. Gasa. Amen. Kung paan ka, ibanggilista ka, nag-evangelize ka, dinasa ka dalangan. Ha? Nag-evangelize ka. If you are a pastor, ang mong trabaho is nag-shepherd ka, nag-abiman, dinasa mga kamero. Naman, panahon po din ka, evangelize ka, pero palagsa lang, kayo mga yung focus is nasa sunod sa simbahan. Amen? Amen? Pero ibanggilista ka, usahay na ako makasunod sa simbahan, pero ang ibig ng kalipay is to evangelize. Amen? Evangelize. Inalabang. Inay matagasa. Ha? Inay po tumuban na sa gulay gasa, magpagasa-gasa. Amen? Hindi tayo nana. Amen? Mas maayo pa nga di ka magpatawag o pastor or evangelist ba bisag na kay gasa kaysa wa kay gasa pero gusto ka magpatawag. Amay ko sinilot yan ha? Wala kay gasa sa pagka-pastor or ibanghilista ba? Huwag na patawag ka! Ah, ibanghilista man ko. Nag-evangelize ka. Kapila na ko, kausala ka doon. Piling hindi mo, ibanghilista na kayo. Hindi maayo. Amen? Mas maayo pa. Kasi na lang ka magpatawag or magpatawag ba ka. Kung sa pag-itawag sa inyo, ha? Dawa ka na. Amen? Amen? Ang importante nila, dili ang pangalan o posisyon nga matawag yung ka, ang importante nga ito namuhat. Amen? Yeah. Ha? O na ginakredit sa Ginoo nga kita namuhat para diha sa iyang kahimayaan. Ha? Wala nagkredit ang Ginoo nga kinahanglan tawagun juga, tawagun juga, inanin yun ang imong tawagun, kung matawag juga kinanin, wala na diha mabasa sa Biblia. Ang ginatanaw sa Ginoo nga kita namuhat, kaya namuhat tanganha kaliya. Amen. Amen. Muli ang gusto nga gipaabot sa Ginoo nga ni kadato, nga kita maninguha jud ka kanunay nga nakaila. Normal lang jud kadaghang mga pagsulay nga nagaabot kanato ug maabot tay pa. O gikinahanglan nga andam ta kanunay sa pagdawat sa mga pagsulay. Nasabta nato? Andam ta mo dawat sa dagkong mga pagsulay, maginagmay man madagkong mga pagsulay. Andam ta mo dawat piining kanan. Kaya si Jesus gani, diha sa iyang pagkatao ni kalibutan na kaniadto, andam ang gani si Jesus Christ sa pagdawat sa dako kayo nga problema, mga pang-altos pagsulay, nga ni abot nga na kanina, isa sa iyang kamatayon. Amen? Wala kita kinanglan, andam po ta mo dawat ini. Wala kinanglan po niya, maghago po ta, diha sa iyang mga bulhaton. Amen? Ha? Ha? Maghagot ta. Maghagot na mga kaigsunan. Ha? Wala mga Bible study sa mga ginikanan every Monday evening o afternoon. From afternoon to evening. Padayo na. Bible study sa mga kabatanunan every Tuesday evening. Diyan sa Propotsoy. Padayon. Ha? Pero makita ito sa Diyos na ninguhat na nga na kaniya doon na kay import. Ha? Amen. Mga prayer meeting nato every Wednesday. That is prayer. Ipadayo nato. Ha? Kaya diha, once ka, doon natin pagtinguha sa pag-attend, at doon natin tinguha sa paghago, bisan sa inala ng mabunahaton, matingala ta nga, mi-improve ta. Mi-improve ta unya, mi-improve ang atong kadasigon patinguha nga na taniya. Kung niya matingala ka nga, gusto na po ka nga, mabuhat na po. Pero kung nagpapiling ta nga kapuyon, kabulan sa niya. Bis na nag-prayer meeting, ah, nagsisuro yun noon, ganahan kayo magkabitabay noon ito silingan. Amen. Pero kung prayer meeting, kakuy kayo, hagok, pero kung mag-chismis, why hagok? Diba? Inyuhan na nabati. Ha? Mas ganahan pa tayong mapil o mga tingin maayo. Ha? Pero pag mula ko na sa Ginoo, murag hapoy, lakay. Lakay no. Ha? Pero kung daogon nato ang atong mga kalawasan,
Pidiho nato ni Arisol sa yun, mulambo dita. Mulambo dita. Pero kung magpadaog ta sa ato ang mga kapoy, padaog ta sa ato ang makagustuhan sa mga unod nun, never do na may tabo nga mulambo ta. 20 years na lang ta mga lagay sa Ginoo. Iguwang na lang ta mga lagay sa Ginoo. Matingala ta mao na maghihapon ko. Nga naman, wala mapuntay effort. Amen! Amen! Kinahanglan nga aduna tayo dapat nga buhaton. Amen? Because man and woman is not totally depraved. Amen, nagaingon po nga mga patunahan is depraved yun 100% ang tao mo na nga pagpamuhat na Diyos sa Diyos ang tanang tinuod mo na. Ha? Napoy mga patunahan nga na ang grace sa Ginoo is makuan siya ma-resist. Meaning to say, ang grasya daw sa Ginoo na anak kami mo, nagkakabuhat, pero ikaw lang ang ginigusto, mo na-resist. Pwede pa ma-resist. Kaya ang Diyos, why pinalabi? Naranasin mo ha. Pero napoy uban, is irresistible. Di ko daw ma-resist. Ganap yun no? Pero depende na, naamo ko na sa Biblia. Pero I believe na ang tao is ignorant again. Amen? Na? We are not totally depraved and dilitarugot. Amen? Amen? Naaanggras siya sa Ginoo, nagapamuhat na sa inyo ha. Pero malay na susunod na dating na to ang Diyos is naka nagapamuhat sa tuha, pero nagpagahi lang niya kung na mahorang yung hapa ng mga ito. Amen? Amen. Wala yun. Amen? So, munang ang pulo nagapainumdum ka na ito ni Nimorasa, nagiginahanglan, mangandoy yung takanunay ka niya. Amen. Mangandoy yung takanunay ng hapa niya. Ay gusto sa Diyos, makita, makauban mo niya dito sa langit ng iyong God. Mga panindog kitang kanan, santa kita magkaawit o sa kaawit ang mga posisyon. Magkaawit o sa kaawit o sa mag-pray. Kaawit o ng apesensya sa mong kalipay ko. Masama sa Ginoo ni Haring David, nagatinguha sa gana sa Ginoo, diya sa templo, at mabati niya ang presensya sa Ginoo. Tinguha ko po nato kadunay ang presensya sa Ginoo. Thank you so much, Lord. Thank you, Lord. Yeah.
Presensya Dios di ana mo mabati ang tinuod nga katagbawan tinuod nga kalipay o kalinaw amo matagamtaman Ginoo Lord ikaw jud ang amo ang tinguhaon kanunay o pangatuyon daw sama sa pulong nga among gadumog karong Ginoo nagapahinumdum nga ni kanamo ang imong mensahe ikaw o Dios amo ang pangatuyon Ginoo sa tanang panahon gabii buntag Lord amo ayog kang pangatuyon. Ipapasalamat kami nga nato ni mo kay ikaw maayo man kaayo sa amo ang matag-usa ng mga kinabuhi. Lord, ipakita namo sa tanan Ginoo nga kami imuhang yung mga kanakan sumusunod nga nagalagad nga nato ni mo. Ipakita namo ang kanasigod sa pag-alagad nga nato ni mo. Hindi lang kay manasigod mo yung nagalagad nga nato ni mo sa panahon nga nato kami sa kalipay ba? Hindi mo kaya na yung mga panalangin nga niabot gani ka namo. O wala ba yung mga pagsulay nga niabot gani ka namo. O wala ba yung mga pag-away-away din ang sa panimalay. O hindi na ba panagbibil ba? Sulod din na sa iglesia. Lord, ipakita na po Ginoo ang kalipay na po sa pag-alagad nga nato ni mo, Lord. Isa pa man Ginoo sa panahon sa makapangkos, Ginoo mo maabot kani ka namo. Lord, gusto na mo Diyos na na kami pag-iusa nga nato ni mo, Lord. Ang among pangunona na katsunin nga nato ni mo. Kung sa Ginoo kung kami at dunay panag-iusa nga nato ni mo. Kaya usap Ginoo sa iglesia at dunay panag-iusa nga. As we look into Jesus, the author and finisher of our faith, mutuntok ni kanunay nga nakarim mo, Lord Jesus, maningumak kami yung mga doon kanunay nga nakarim mo, aron ang among pagtuo, mula po ini Ginoo. Salamat, Lord, Ginoo. Salamat din kayo, Ginoo, sa imong pagtuo ng ikanaw mo. Hindi maurasan. Ako kayong balunon. Sama kami magalakaw niya, sunod ang mga adlaw, pag-inuman ako ang imong pulong. Thank you so much, Lord. Kaya may ano ka nung ganang ginoon ni Morasa, di alam mo kaya ng Jesus ang dalan, ikatigyan, o ikahatag ang dalan. Amen and amen. Praise God. God is good. All the time. All the time. God is good.